Kumusta ma'am ang atong programa nga Balik Probinsya? Ayan, so ang Balik Probinsya po bagong pag-asa program for 1 month na on hold to no tungod sa adunay bagong directives or priority projects ang ato ang newly confirmed DSWD Secretary Sir Rex Gatchalian. Pero thankfully kay gahapon na lift na gyud ang katong on hold nga KKB grant. So, magipayon kaayo kami sa team tungod kay makasugod na ta sa ato ang provision of services sa ato ang 128 eligible families for this year. Yes po. Oo, so balik na ma'am ang ato ang operation on that, Yes Balik po. Probinsya. Sige ma'am. Unsay Yes po, nahitabo atong kuan ma'am katong mga nakalabay na katong mga clients nato ma'am na wa matiman unsa may mahitabo sa ilaharon nga nibalik na ma'am ang operation nato sa Balik Probinsya program? Yes, ma'am. Naagihapon ang mga endorsement po, ma'am, no? Pero ang nahitabo po karon ma'am, prioritize nato tong gikan sa national or NPMO dispatch gikan sa Manila, may anak ma'am tungod kay sila under sa category 2. Balik ko na ko na ay tulo ka category po ang kaning Balik Probinsya bagong pag-asa program, ang category 1 kadto gikan sa NHA, NHA dispatch tungod kay council man kini dili lamang si SWD implementing agency but also other agency isa dira sa NHA. Ikaduha ang category 2 kung diin gikan sa Metro Manila magdiagi sa DSWD ang dispatch or ang transportation gihatagan daan aron makauli. Ug ang category 3 po ma'am mao ang kadtong LGU indoors. Pero ang directives po this year, priority lang po muna namin ang category 2 po ma'am, ang national NPMO dispatch po ma'am ng mga family. Yes Muna po. sila katong mga street families po and katong mga walk-in o mga referred po sa other agency. Yes ma'am, for the information sa atong mga tigpaminaw syempre sa publiko. Unsa kan irason ma'am nganong gi-focus lang us nato atong grupo sa mga nanginahanglan? Yes po ma'am kasi naay bag-o nga or new priority project po nga to ang secretary po ma'am no kundi mo ni ginatawag na uplan pag-abot or reach out no reach out po kato mga families in street situations katong wala joy balay no katong gusto na pud mo uli same gihapon sa Balik Probinsya pero ang nakalahi magud-an ni tungod kay wala ta joy sila family nga mo dawat. That's why nga doon na naman kay sila una nga gi-endorse no nga diri sa Davao City kundi gina-trace gina-ay family tracing with coordination sa local government unit of Davao City no mga social workers and BLGU officials para sa pagpangita sa kaning family or relatives sa kaning client na gusto mo uli. But unfortunately wala jud nato na trace tungod kay wala dili man gid familiar or wala man gid nakailanit sa ilahang katingnan nga relatives. So, medyo challenging siya kani ma'am tungod kay mismo si client ang wala kabalo or sa beneficiary ang wala kabalo asa man siya muuli. Yes. So, kay dugay na kaayo siya wala kabalik sa Davao City. Yes ma'am, tinuod na. So para sa kasayuran po ma'am sa mga karon pa siguro nakadungog or nakahibaw, unsa gani ning Balik Probinsya program ma'am para i-review lang nato gamay sa atong mga tigpaminaw ma'am. Yes po, ma'am. Ang Balik Probinsya bagong pag-asa program, ma'am, under siya sa Executive Order 114 na kung diin gipirmahan sa taong kanhing President Rodrigo Roa Duterte ni adtong May 6, 2020 no panahon sa pandemic. Tungod sa duha nga purpose. No una is to decongest or makuhaan no ang populasyon sa highly urbanized cities kundi tungod ni ana daghan kaayo og cases sa COVID-19 no. Ang ikaduha aron pod nga makahatag og makakontribute og balanced regional development sa katong mga lugar, mga probinsya kundi gikan sila dito og karon mouli ay na sila no pinaagi sa kani atong interagency nga mga approaches o mga services po. Yes ma'am. Mao na unya daghan ato ang mga na-serve na pod for last year from 2021 ma'am until 2022 na natay 367 families po nga na-serve with transitory family support package katong food ug non-food items o livelihood settlement grants o napiuban sa katong shelter assistance. Actually po ma'am, ang ato pong target na po nga mo-providean sa last year since napatay mga pending uban no nga like sample sa livelihood o sa shelter assistance. So ongoing po ato ang facilitation ana sa ilahang requirements mo.
Opo. Sige, ma'am. Lastly, Ma'am Lee, ang atong mga tigpaminaw karon basin sila or bin ba kaha na sila yung mga kaila paryente nga gusto or angay nga mo avail aning atong balik probinsya bagong pag-asa program. Unsa gani imuon nila, ma'am? Yes po, sa katong gusto or na sila kailan no nga gikan sa Metro Manila or nga mo gusto na mo uli no or katong mga other highly urbanized pwede ka ay mo nga moduol no sa ato ang local social welfare and development office or ginatawag itong municipal social welfare and development office or city. So dito pwede mo moduol og moingon nga pwede ba maka-apply magpa-interview mo para i-refer mo diri sa regional office po sa DSWD. Pero kung doon na kaayo mo diri sa regional office, pwede ra pod mo mag-walk-in po na kundi inaatay social welfare officer to aron sa pag-interview no kung eligible ba or dili po. Pwede pod nga mo contact sa DSWD regional office na Facebook page or official page kundi pwede mo maka-inquiry no so kung naamoy mga pagduha-duha so update po daan sa pagtubag so, daghan kay tag mga ways po para po maka-avail sa mga services kasi sa tan-aw na to na kinahanglanon kaay nato sa kasamtangan. Yes, ma'am. Salamat kaayo, ma'am, og malipayon ta nga balik na ang ato ang operasyon anang atong programa, ma'am, Yes na balik po, ma'am. probinsya bagong pag-asa. Kanus lang ganito, ma'am, kagahapon ra ba to? Kagahapon na dyan ma'am Oo. sumalipayan kayo. Init-init pa jud, ma'am, no? Ang maong Yes. impormasyon, ma'am. Sige, so pwede na kaayo mga kasama. Unya wala man pud ni siya giingon, ma'am, no nga kutob kanus ang programa, wala man sab, ma'am, no? Wala pa po. Oo. Wala pa po ma'am. Sige po. So avail na kung naamoy mga kaila or kamubani nga nanginahanglan ni ining programa sa DSWD ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program.